Human ang usa ka semana nga big time rollback, mubalik na sa bugsaka ang presyo sa lana sugod ugma. Butang nga gikaguol na sab sa mga motorista. Ari ang report ni Kent Abrigana. Mao kini ang sitwasyon sa usa ka gasolinahan sa Davao City, Lunes sa buntag. Ang mga motorista kanya-kanya na og patubil sa ilang mga sakyanan kay laing oil price hike na sab ang ipatuman sa mga kumpanya sa lana sugod Martes. Dugang 3 pesos and 40 centavos ang isa ka sa kada litro sa gasolina. Sa diesel, 8 pesos and 65 centavos ang idugang matag litro, samtang 9 pesos and 40 centavos sa kerosene. Busa, ang ubang motorista, mialma na sab kay human sa big time rollback sa miaging semana, big time oil price hike na sab ang musugat kanila Martes sa buntag. Tagabiyahe na mo, bukonsume pila ka litro taga-adlaw. Dako kay pikto sa mga rider. Motor gyapon. Pamantay may mo ani, mo magginayla. Kung magpadayon pa ang pagsaka sa presyo sa mga produktong petrolyo, aduna usab ginakonsidera ang uban. Motor na lang siguro, bisikleta ba? Matod sa mga eksperto, ang pagsaka sa presyo sa produktong petrolyo tungod gihapon sa nakapadayong pagliyok sa presyo niini sa world market. Kauban si Jojo Solarte sa kamera. Ako si Kent Abrigana para sa One Mindanao.